Katoliko, wala may mga ributo sa mga santos sa ilang simbahan. Usa rito mag-ana, isukad masukad, wa pa gyud nahimong santos nila. Siya nang ilang pastor ilang founder, wa pa sila kabaw, galuwas magkatugwa. Unsa day ibig sabihin anang santo mga igsuon? Kung atong tan-awon diri ang kahulugan sa santo kay ang isang santo ay isang particular na mabuti o banal na tao. Ginagamit ang katagang ito sa Kristyanismo. Iba't ibang kahulugan sa iba't ibang denominasyon. Kung basahon nato diri sa Bible sa 1 Corinthians 3 verse 16, hindi niyo ba alam na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay naninirahan sa inyo? Ang sino mang wawasak sa templo ng Diyos ay parurusahan niya dahil banal ang templo ng Diyos. At ang templong iyon ay walang iba kundi kayo. So ibig sabihin, Brad, so wala kay labot. Katura jud ay ang maluwas katong mga apostolis na useless lang imong pagpasakop diha sa imuhang pundok na ikaw mismo di man ka banal. Okay, kung kinsa katong nidawat kang Kristo, sudlan sa bala ang espiritu, gipakabanal sa Dios. So banal siya, santo siya. So kung dili nimo dawaton si Jesus sa imong kinabuhi, dili ka santo, dili ka banal. So wala kay apil, o di ka makatug langit. Mao na siya pasabot mga igsuon. Kung dawaton nimo si Kristo sa imong kinabuhi, banal ka, kay gipuy-an ka sa banal na espiritu. Layo abas panabot nimo anang 1 Corinto 3:16 pastoya oy. Nya layo po kay panabot nimo sa mga puntos nga ako ang grace sa ako ang video. Number 1 sa ako ang grace nga video, nagsulti ko nganong na ay mga larawan sa mga santos sulod sa simbahan ug nganong wa mo mga ribulto sa mga santos tungod sa hinungdan kay wa pay na santos ninyo. I am referring to those Christians nga namatay nahimong heroes sa pagtuo. Kasumala pa na gano'n si Kristo, si bisan kinsa nga dili ako ikalimod. Dili usab nako sila ikalimod sa ako ang gitawag og amahan. Mo ni punto nako pastoya. Karon dirita sa imuhang punto nga pasensya na kaayo ha, nagpataka lang jud ka og tawag ining sabot. Nya ilhan kaayo ang imuhang panabot personal opinion and interpretation. And according sa balaang kasulatan, bawal ang personal opinion o interpretation. Gigamit nimo ang 1 Corinto kapitulo 3 verso 16 ang gipunto din ni San Pablo ang kaimportante sa atong lawas ang din ato panamas-tamasan. Buot na akong ipasabot dili nato bugal-bugalan ang atong lawas kay again figuratively ingon pang San Pablo templo kini sa Dios. Ang atong papuyon dinhi ang grasya. Ug kana nga grasya madawat nato pinaagi sa kamatayon ni Kristo, pinaagi sa gitawag og mga sakramento. Ang question, asan nimo na makuha ang mga sakramento sa inyong pundok? Wa mo may mga sakramento. Oh, makuha lang na kanang mao mga sakramento na asulod sa Santa Iglesia nga kung diin mao nang gitukod ni Kristong Iglesia. Mao na nga si bisan kinsang musulod ini kining maong gitawag og simbahan na nga lawas ni Ginoong Jesucristo o nya pagkahuman mutuman sa kabubuton ni Kristo mudawat sa mga sakramento maluwas. Ang naa sa gawas ini kay wa may mga sakramento wa pagyud musud sa iglesia nga gitukod sa tuong Ginoong Jesucristo maimpas gyud na pareha nimo. Oh, mo ni tawag ining punto ha. And lastly, atong giingon nimo nga dawaton lang si Kristo. Tawag ini nga masantos na ka-refer man na sa gitawag og kining perfection sa tao samtang buhi pa. Wala man na refer sa sanctification. Ang sanctification madawat after death. Kaya malangit man ka una kay grasya. So kanang perfection sa soul samtang buhi pa kamo na magdawat ka og tawag ining grasya. Dawaton si Kristo in what way? Pareha sa inyo nga maglingkod lang, magtungok ang mata, magpitok-pitok lang mata murag pikoy. Nga maingon na gidawat na nako si Kristo akong personal nga manluluwas. Luwas na ko gipangluwasan ra mo. Gipangluwasan ra mo. Dili na mo gisulti sa balaang kasuratan na pastoya. Kanang giingon din nga dawaton si Kristo physical and spiritual na. Mao bitaw ni gamit si Kristo og mga dayag nga mga timaan aron ta makabalo nga gidawat nato ang Kristo. So unsa man na mga sakramento. Mabataw sacrament, it is an outward sign instituted by Christ to give grace. Paghatag og grasya. Dili man ang Katoliko nagtukod ana. Ang nagtukod sakramento ang Ginoong Jesucristo nga mo'y founder sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So, kung amo ang dawaton, nakadawat ni grasya, among madawat si Ginoong Jesucristo. Dili nang murag damgo, nya mag-assume mo nga nangaluwas na mo. Damgo pastoya. Ayaw tudloin ang imong mga membro og imagination. Dili na mo ipagtulunan ni Kristo. Tudloin ang imong mga membro realidad. Og ang realidad wala sa inyong pundok nga giparehistro lang karon nga panahon kundi ang realidad naa sa iglesia gitukod ni Kristo. Walay lain mo nang importante magpasakop nga naman kinahanglan maging perfect.
anang kalibutan na pinaagi sa grasya aron madawat ang sanctification dito sa langit. Gets? Pasaya? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.